Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kaniara ba yaming nagkuwat ni mo dinis Kuya Dudot pa? Nadugay lagi ka pa. Bitaw, Francine. Diin pa man dahi ka nga nahapunan man kag uli. Oh. Sing? Ngano ka? Mituto ka man gud nako. Oh, naunsa ka? Tana. Oh. Ano niya man mong tulo din, hey? Nag-apas ko ining duha, kay ganihara kong pinangitaan ni nila. Pero ni araman di ay dinhi. Naghuwat ko no nimo. Manguli na ta, Dodot. Miles. Opa. Opa. Kuya, Oh, wag na masuko si Papa. ambot lang. Unsa may gihunghungan ninyo, Dodot? Miles? Ha? Wa man ma. Bitaw, wa maoy. Mulimod para bagyot. Bisag nagtanaw ganita. Wa man. Tanawa, nang hilong. Sing, ngano di ang nadugay ka? Ilog di eh. Ha? Sorry. Nganong nadugay ka? May hapit ko silang isyot. Nagkatabi mi. May problema ba? Ha? Nangutana ka na ako? Nagsulti bitaw ko. Wa ka day mamati na ako. Sorry, day. Kuan mo good. Nangutana ko nimo kung may problema pa. Pero mura man kag wa makasanong na ako. Wa man. Okay naman. Okay na. Ambot, mo Francine. Unsam to si mama ninyo? Ha? Mura man tug na suko pa. Bitaw pa. O, kinsa may gikasukan? Kamu? Nge. Kita day. Ampot. Basin ikaw pa. Ha? Ngano man? Unsa may yung kasukan ako? Ambot lang. Ingon ana nabito na ron si Mama Corina pa. Dali ra kay masuko. Bitaw pa. Ang kalit lang na siya. Pangastapa na ako. Ay, buwang lang ko. Kuya no? Oh, mao jud. Nako gani. Asaban gani ko kun manawag siya. Unya. Kuan kanang dili dayon ko makatubag og kuan. Basta dili makaduol suko dayon. Ano naman na mama pa? Ay. Pasag din lang na sa mama ninyo. Sabtan lang na ninyo. Basin, doon nalay gamay nga problema. Mura ba tog nasuko nimo pa? Labi na kay pagsutoy niya lakaw, wa nimo tawaga. Wala to. Gi, kapoy lang to sa mama ninyo sa buhats ba eh. Oh, nindot ramang good tos mamas tindahan. Nagbantay. Ako may manghugas sa plato o manglaba. Nya ako pa kuan, nagsagop sa tubig. Itabangan ako si Miles og pang waswas sa linabhan. Nagtinabangay mami, hay, di ba Miles? Bitaw pa. Na. Ayan lang na ninyo yung daginuta na. Sige na. Sabto na lang nato to sa mama ninyo. Opa, Diretso na mag-uli ha. Kay, diretsohon lang nako tong kabaw. Ug ang mga kanding. Naipos naman na mo ang mga kanding pa. Ang kabaw na namuiwa po. Mas maayo hinoon. Sige kay muna ko ninyo. Diretso na mo sa ato ha. Ayan mo paghapit-hapit aron nga dili sa puton sa mama ninyo. opa. Sige. May isulti na ba din si Miles ni mo pa? Ha? Unsa man?
mama ka krabo. Wala pa. Unsa, Miles? Wa baro. Siya na to nang naisulti ni mo pa. Taka lang dyan na siya, bisan siya gani. Ikaw manggod. Sa naman hinoon mo nagtudtod baya mo. Puyo. Ay, sige lang, sige lang. Inikuli na ako, gikang manghipos kabaw. Mag-istorya ta ninyo, ha? Ha? Lola, anak ako yun. Ikaw may hala. Eh, panguli na mo. Sige na, panguli na mo. Tingali kung si dulngan ng inyong anong pagtudtod ninyo diya, ha? Sige na, diretso na mo sabay. Sa puton na tuon kayo screen na karon nga lumalgahin ako pa ingon sa Cebu. Ay, Diyos ko. Atagi ko kaligon. Atagi usab og kaligon ang akong mga anak. Ingon usab si Corina. Bi, sulti kay mauli na ko. Tawhana. Unsa man na? Ha? Kuan sing ba? Kung maadto na ka sa Cebu ba, si Corina, Ha? Unsay Corina? ato-ato lang ba? Layo ra ni ha? Murag imposible gini mahitabo kay butan ni musawa. Kung naimanintal niya, musa man ka. Naunsan ko. Wa man mawa sa akong hunahuna ang gisulti ni Isyot. Lain naman hinoon ang misud sa akong hunahuna. Kabo ang ratong Isyot. Mahom to siyang tuba. Murag. Nagkatingali to siyang nainom. Di na to ang isod sa buot. Lang ko manghangyo ni Papa Francine kuya uy. Inayon ang tingog ni mo. Kay madunggan kang mama. Unso man siya masukuro ba dayon to siya? Nganong masuko man siya. Nga si Papa manuntang ako tong tuyo. Dili man siya. Inayon lagi na tingog ni mo. Siya o. Laki uy. Anong dali ka man lang mga angyo ni Papa? Sirinder na ka. O magukunoy ko mo. At ang kanang ato lang hangyoon og mayo. Ikaw na lang uy. Sige. Magtinabangay ang tata. Ay, gusto. Oh, unsay gusto? Mapagtapang ka ta ni Tito Greki. O hangyo ni Papa Francine. Oh. Unsa? Suwayan sad natog ingon si Mama Corina. Kay dili man po siya kanan nga mularga si Papa sa Cebu. Atong inon nga magpatabang tang Tito Greki. Mayo ka ha? Mura na ba ito gisapot-sapot si mama? Kisapot kita na to. Pero ganan mi siyang dili mularga si Papa B. Manangid lang taniya nga magpatabang ni Tito Greki. Ikay mo sulti ni mama. Kitang duha. Ikaw lang. Kita lang duha. Hi. Ay, Sige, kitang duha. Ay, kulo. Magduhan kag sulti ni mama. Sige. Susunod semana na ang schedule ni Francine sa paglargaping sa Cebu. Ug sa nagkaduol niyang schedule sa paglarga, kipati ko sa pagtumang kaikag na muabot ka ng adlaw. Oh, Corina, ganun di maging ako kaya na pakipatukan kining pabatiya. Ganun man, buot kong tudluan ang kaugalingon kong pagpati nga di mo bati ini. Apan misupak ang kakong kasing-kasing. Wala na. Tuan sa tidong grege. Nagsuluply ta po ng inom. Mayo, tagbanawag din ako na. Ay, murag lain naman sa label na nga yang giinom nga bino karon.
Usala kay lamit niya, ano? No? Apyot! Apyot! Ay, salamat. Nanuwag yun. Dungrige! Coming soon! Naala! Ay, dili mo ko mo inom dong. Ibaw, bitaw ka nga, nagbait na ko karon. Huwag sa may nag-ingon ni mo nga paimnon ta ka. Dili na para ako ang giipis ni mo, no? Pyot. Lain na kung toyo ni mo. May pangutanan ko ni mo. Iputan na, no? Salan mo na, no? Sa paminaw ni mo, unsay kolor sa sinina nga bagay ni Corina. Patay! Palitan ni mo siya sinina, no? Perte po na ay, napaganis migo ni mo, Francine! Human! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!